Naging spokesperson, first time po daw niya na nakaguest din ni ma'am. Okay, Police Regional Office 11 spokesperson, Police Major Catherine De La Rey, ma'am, maayong buntag ug welcome sa Straight to the Point. Ma'am Amy, o sa imong programa diha sa Straight to the Point, labi na mga naminaw karon, maayong buntag sa tanan. Tama ka no, first time na ako ever since wow, salamat Public ma'am. Information Officer ko. So salamat po sa imbitasyon nga na ako diri karon. Maayong buntag sa tanan ug advance Happy New Year. Makulbaan na ka ma'am kay sunod-sunod na ni sunod to, Gani. 2024 nga pag-guest nimo din ni ma'am sa studio live. Salamat sa opportunity ma'am Cathy. Ma'am sugdan na nato ma'am, kumusta ang security measures na gipatuman sa PRO 11 sa entire Davao region? For the entire Davao region, generally peaceful ang entire Davao region. Katong niagi pong Christmas, wala tayong natala na any incident. So zero incidenta related sa holiday season. Muna ni siya nga zero ang na-casualty or na-injury tungod sa firecrackers or stray bullets. So nagalaom ang Regional Director sa Police Regional Office 11 na si Brigadier General Alden Delvo, nakarong pagsugat no 2 days to go. Musugat na ta sa 2024. So hopefully zero incident gihapon ta. So maningkamo to atong mga kapulisan na deploy din ha sa nagkalaing-laing mga dalan, mga asa nagabaligya og mga firecrackers. Yes ma'am. Og sa katong sa mga areas nga designated for pyrotechnics and firecrackers. And then of course sa mga tourist spots, Yes. terminals, syempre daghan man gud ni biyahe either ni uli or pabalik diri sa Davao. And other areas of convergence kay per city and municipality na may nagkadaiyang mga programa in relation sa pagsugat sa bag-ong tuig. So hopefully zero incident and generally peaceful gihapon ang Davao region. Ma'am, since this is a year-end special nato, what are the top crimes no nga gitutukan sa Pro 11 for the entire 2023? For the entire 2023 naman tay ginatawag na kaning 8 focus crime. Pero makita nimo na i-compare nimo sa last year ni babata ang ato ang crime incidents. In fact, ni babata by 18.49% incidents. So dako pud siya nga diferensya no. Kani siya nga record January to December 28 na 2022 ug kaning 2023. So nibaba ta by 18.49%. Pila So, tong mga nasulbad na mga krimen ma'am na filean og kaso? taas-taas pud gihapon ang ato ang crime. So dito ta magtanaw na sa crime solution and crime clearance efficiency, Ma'am Amy. Kaya ang ato ang crime solution efficiency nisaka siya by 0.06% or 96.84% ang atong crime solution efficiency. So taas siya. And then ato apong crime clearance efficiency na sa 99.66%. Taas gihapon siya. So, Congratulations Pro 11. yes, ma'am. yes. Kani siya no lihok ni sa tanan nga naa sa ground no. Ang perminti ginakuan sa to regional director, iya man gyud gipahugtan tong Patrol Region 11. Kay pinakanindot man gyud ang crime prevention Yes ma'am. kaysa kaning crime solution. Apan ang gikuan sa tong regional director na dili man jud namo makontrol ang nahuna o lihok sa tanang mga tao, apan kung naman galing jud mahitabo dili jud namo ma-prevent, dapat ma-solve jud ang kaso as soon as possible. Wala po siya naghihat og target nga dapat within 2 days, 3 days na wala. As soon as masulbad ang kaso kay para pud matagagusti siya ang mga biktima o mga pamilya. Ma'am, pila ba ang deployed na kapulisan sugod karon ma'am hangtod ni sa bagong tuig as focus nato no sa pag-abli no sa another year ma'am 2024? Actually for the butang na nato ligtas Paskuhan 2023 apila na ang kaning sa New Year nata sa 2,753 PNP personnel. And then napud tayong mga auxiliaries and advocacy groups or mga volunteers no nga nitabang sa PNP. Of course napud ang other mga law enforcement agencies kay kung tan-aw nimo dili pud namo kaya kami lang. Dako pod ang tabang sa other stakeholders or mga community
no nga mo report sa mua kung naa sila yung mga matikdan diya sa ilahang palibot. And of course, katong mga nisunod po jud sa mga balaod, mga ordinances sa per city and municipalities. Have we recorded, ma'am, victims sa firecracker or firecracker-related injuries or stray bullets and so on? Muna to kung na-mention ka ganina, Ma'am Amy, na zero incidenta sa any firecracker incidents like injuries or casualties o wala po tayo victim tungod sa stray bullets. Sa indiscriminate firing, ma'am? Sa indiscriminate Natay firing, wala po tayo case sa indiscriminate firing. Pero naatay case sa illegal discharge. Lahi man po itong indiscriminate firing, kaya muna pasalba lang gani kanya. Kasagaran na siya nabuhat po ko ng magsugat ta sa Christmas or New Year. Kana nagpabuto lang? Nagpabuto lang na ang lahi po nga mo ang record atong sa illegal discharge of firearms kay pareanang naisamok na supposed to be dili magpabuto, nagpasalba ana illegal discharge of firearms na siya. So how many cases do we have for illegal discharge? For illegal discharge of firearms sa Davao region na tay duha. Okay. Oo, na record. Kinsay involved sa Davao City ni siya. Na-involved na PNP member and members sa Armed Forces of the Philippines. So, rest assured nga na-file naman po na sila og case and then for wala po na-injured during sa no casualties casualty. Both sides sa complainant or sa victim o kaning sa perpetrator. Ma'am, so we clarify na these two incidents of illegal discharge of firearms happened before 24 or before Christmas. Yes, before Christmas. And then pero gina-record mo gud gihapon na siya na ma'am. So consider gihapon siya sa Pasko. Consider gihapon na siya sa nabilong gihapon siya sa ligtas Paskuhan 2023 kay ni start man ta og December unya January 4. Pero kunyari ang deployment pud namo kung ang mga cities o municipalities napa sila activities beyond that. Mo nagyapon may himo na deployment. Ma'am, ang counterpart na to AFP is on heightened alert after 10 NPA members killed during the clash, ma'am, in Bukidnon. Unsay countermeasures also sa Pro 11? Heightened alert gyapon mi man naka-type C ko karon. Oo, wala ko tong type C. Snappy kaayo, ma'am eh. Sa type C karon. So for any eventualities kuanta ka ng ready ta. No. So nagbantay jud ang inyong kapulisan para mamahimong hapsay malinawon o sadya ang inyong pagsugat sa bagong tuig. So magtinabangay ta like sa firecrackers, dili na ta magpabuto atong mga dagko kayo. Bawal man to, ma'am, no? Bawal man to siya. And then kung sa inyong municipality na yung mga designated areas, dito lang magpabuto. And then syempre make sure po na napod mo sa safe side during nagpabuto mo. And then bantayan ng mga bata kay kasagaran mo na sila mo punit sa katong wala gani inibuto. Diha man kasagaran ang kanang disgrasya. And then of course sa mga gun owners, dili na to sugatan ng bagong tuig by lang katong indiscriminate firing. Kaya umta kabalo kung asa mo tugpa ang bala. Yes, ma'am. Dili po ta gusto nga madisgrasya tong silingan or ato ubang kaugalingong mga pamilya or paryente. So, magsaba-saba lang ta sa pinaka-maayo. Alternative ways na lang to way nga pagsaba-saba. Celebrate New celebrate og New Year. Patugtog og kanang kuan, kanang batugtog mga saba kaayo ng mga music. Mga budots, ma'am. Pwede na po mga budots. So, ay lang tong kaldero sa ilang mama kay basin malumping, ma'am, na ay ma'am bunalan. Mausan no or katong guba na kaldero. Guba na lang kaldero. No? Dili katong brand new nga gipalit sa mama. Ayaw. Basig mabuak. Oo, niya. Pwede po planggana. Basig na marespondehan no natong pulis nga away, ma'am, no. Tungod anang kaldero. Pwede po. Unya syempre kuan drink moderately. Yes, okay. Drink moderately. Para malikayan ning mga disgrasya sa kadalanan, ma'am. Oo, gawa sa disgrasya sa kadalanan, kaning away tungod kay hubog na. Iwasan pud nato na. So, ano lang ta isig binantayay lang pud ta. Oo, nagduko-duko man hinon si Sir Benson. No? So drink moderately gyud daw, sir. Drink moderately and no, don't drink and drive. Yes. Ayaw pag-drive radyo man Archel kung kuan. Pwede ka nakainom kag juice. Juice okay ra mag-drive no basta nakainom ng juice. Or matulog na lang sa baka din or magpasundo.
siya. So atong mga kapulisan ma'am walay leave karon. Yes, So naka-alerto ta tanan sa kadalanan tanan natong Yes, kapulisan yes. for the police visibility. Yes, police visibility, police presence, haron kung asa magaling mo magsuri-suri din ha, naamoy mga concern, dali lang ninyo maduulan ng police. Kay like sa mga malls, di ba, natin mga police assistance desk. And of course, pohon sa misa, pagsugat sa bagong tuig, gihapon tay deployment. Oo, sa How many mga personnel simbahan. ma'am? Oo, naayun tayo mga Mga 3,000 po ni ka personnel. naapo na siya sa 1,000 kapin. Oo, kay dili man ingon naka-focus ng punta dito sa simbahan, naman po tayo line areas na bantayan. Okay po. Ma'am Cathy, we will give you opportunity to say your message, no? New Year's message. Basig naka New Year's resolution, ma'am, nga pwedeng ma-share pod sa ato ang mga kaigsuunan din sa Dakbayan sa Davao. Oo, thank you Ma'am Amy. So on behalf sa among Regional Director na sa Police Regional Police Brigadier General Alvin Delvo, mapasalamatan kami sa opportunity karon na maimbitahan sa straight to the point. Nagatimbaya siya sa inyo og advance Happy New Year. Ang ihalang panagwan sa inyo na tabangan ninyo inyong kapulisan na ma-maintain ang peace and order sa whole Davao region, especially karon sa pagsugad nato sa bag-ong tuig. Ato lang timan-an to mga do's and don'ts sa ato ang pagpabuto diha sa mga firecrackers, and for Davao City, bawal jud ang pabuto any kind of firecrackers, and then always sa safe side ta, and then tabangan ninyo ang pulis sa pagbantay sa mga palibot. Kung naamoy mga nahibaw-an na mga silingan nga na sila pabuto ng mga dagko, i-report dayon para ma-confiscate nato, dili madisgrasya. Of course, sa gun owners, bawal po ang indiscriminate firing during the bisag anytime, no, dili lang sa pagsugat sa bag-ong tuig. So daghang salamat sa niaging Christmas. Napasalamat ato Regional Director sa cooperation sa tanang law enforcement agency, especially ang Philippine National Police nga nagbantay gyud na himo successful lang ato ang Christmas celebration. Of course sa community, daghan kayong salamat. Paningkamutan sa inyong kapulisan sa Davao Region na maintain ang peace and order sa whole Davao Region. So daghan kayong salamat. Advance Happy New Year. Straight to the point. DNE Nation. Daghang salamat, Police Regional Office 11 Spokesperson Police Major Ma'am Cathy Delaray for sa imuhang pagbisita dinhi sa DXDC Araman Davao. Advance Happy New Year, Ma'am Cathy. Advance Happy New Year, ma'am. Yes, ma'am. Apo. Straight to the point.